Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Oktubre 15, giuluhan og ang bisti giilisan. Ang atong teksto makita sa Mateo 22, 1, 11 and 12. Apan sa pagsulod sa hari aron pagtan-aw sa iyang mga dinapit, nakita niya didto ang usa ka tawo nga wala magsulob og bisti alang sa kumbira sa kasal, og siya miingon kaniya, "Migo, naunsa ba nga misulod ka man dinhi nga wala magsulob sa bisti nga angay sa kasal?" Ug ang tawo wala makatingog. Mga kapaglaom, isalibay ang imong sapot sa kalibutanon og isulob ang bisti sa kasal nga giandam ni Kristo. Dayon, makalingkod ka sa langitnong mga dapit uban kang Hesukristo. Ang Dios mag-aabi-abi sa tanan nga muanha kaniya, ingon lamang sa ilang pagkatao. Wala nagatinguha sa kaugalingong pagkamatarong, wala nagaangkon sa mga dungog ni anang ilang giingon nga maayong buhat, ug wala nagapasigarbo sa ilang kaugalingon sa ilang ginahuna-huna nga kaalam. Samtang ikaw magalakaw og nagabuhat sa pagkaagop ug pagpaubos sa kasing-kasing, ang buhat gihimo na alang kanimo. Usa ka buhat nga ang Dios lamang ang makabuhat. Ang Dios maoy nagbuhat diha kanimo sa pagbuot ug sa paghimo siyang kahimutan. Ang maayong pagkahimuot maong nga makita ka nga nagapabilin diha kang Kristo ug kapahulayan sa iyang gugma. Ayaw tuguti ang mga butang nga musakmit sa imong kalinaw ug sa kapahulayan sa kalag nga ikaw nadawat na karon. Ang kunang matag saad, imo kini kung imong tumanon ang gimando nga mga paagi. Ang pagtugyan sa tibuok kaugalingon, ang pagdawat sa mga paagi ni Kristo, maoy sikreto sa hingpit nga pahulay diha sa iyang gugma. Kinsay adunay nagapabilin nga kapahulayan? Kining pahulay makit-an kun ang tanan pagkamatarong sa kaugalingon. Ang tanang hinakog nga pagatarungan sa baruganan iga sa likway. Ang bug-os nga pagtahan sa kaugalingon, ang pagdawat sa iyang mga paagi, maayo sikreto sa hingpit nga kapahulayan sa iyang gugma. Kinahanglan atong tun-an ang iyang pagkalumo o pagpaubos sa dili pa nato masinati ang katumanan sa saad. Mga kaplag kamog pahulay sa inyong mga kalag. Mateo 11:29. Pinaagi sa pagkat-on sa mga nabatasan ni Kristo, ang kaugalingon mahimong mausab ug sa pagsangon sa yugo ug pagsumitir aron makakaton. Ang paghatag sa kinabuhi ngadto kang Kristo nagakahulugan og labaw pa kaysa daghan kaysa ginahuna-huna sa tanan. Ang Dios nagatawag sa bugos nga pagtugyan. Dili nato madawat ang balaang espiritu hangtod atong putlon ang yugo nga nagahigot kanato sa mga salawayon natong kinaiya. Kini maoy mga dagkong babag sa pagsulob sa yugo ni Kristo ug pagtuon bahin kaniya. Walay bisan usa nga walay daghang pagatun-an. Ang tanan kinahanglan mabansay ni Kristo. Review and Herald, April 25, 1899. Mga kapaglaom, atong isalibay ang atong kaugalingong sapot ug ang atong ilisan kini sa bisti nga giandam sa Dios kanato. Ang atong sapot sa pagkagarboso, pagpataas sa kaugalingon tungod sa taas nato nga kinaalam, bayluan kini sa sapot sa pagkamatarong ug pagkamapainobsano ni Kristo. Ihatag nato ang atong kaugalingon kang Kristo sa bugos nga pagtugyan ug ang balang espiritu atong madawat ug ang mga yugo sa mga salawayon nga kinaiya matangtang gikan kanato. Mag-ampo kita. Dios ug may gugmaon namong Amahan sa langit. Among naamgo nga kami dili angayan sa sapot nga imong giandam alang kanamo tungod kay kami mga makasasala. Apan salamat sa gugma ni Ginoong Hesus nga kami iyang gisuluban sa bisti sa pagkamatarong ug iyang bansayon alang sa iyang kahimayaan. Sa ngalan ni Hesus. Amen.